Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa sa bulan sa Abril sa tuig 2023. Ug karon na niya nakita sa ikaunom nga semana sa Kwaresma. Ug karong adlaw sa mga igsuon, adlaw na sa Huwebes Santo. Or gitawag nato sa kadaghanan og Holy Thursday. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 15. Bisperas kadto sa kasaulugan sa pagsaylo, nasayod sa Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma katong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaang gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas, ang anak ni Simon Iscariote, ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod sa Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mitindog sa Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya nang huwad siyag tubig sa planggana o gihugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinun-an o gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Midul siya kang Simon Pedro o si Pedro mingon kaniya, "Ginoo, ugasan mo ba di ay ang akong mga tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot kara unya." Si Pedro mingon, "Dili gyud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wa kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kun dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus mingon, "Ang nakaligo hinlo na, og dili kinahanglan nga hugasan pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na, gawas sa usa ka ninyo." Nasayon ng daan si Jesus, kinsa ang magbudhi kaniya. Busa mingon siya, "Kamong tanan hinlo na, gawas sa usa ka ninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulo pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw o mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nangutana siya, "Nakasabot na ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panag-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw ug Kristo.